The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 1 Corinthians 15:58, always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. 1 Corinthians 3:7, as we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. Psalm 119, verse 105, your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Mark 13:10, and the gospel must first be preached to all the nations. Amos chapter 8, verse 11, behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord. Romans 1:16, for I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. Verse 17, for therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Matthew 9:37-38, the harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. 2 Corinthians 9:8, and God is able to make all grace abound toward you, that ye, always having all sufficiency in all things, may abound to every good work. Galatians 6:9, and let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ni ining adlaw, atong gikinahanglan ang atong pagsubay o pagtuman sa mando sa Dios, nga atong isugid ang atong mga sala nga nabuhat nining adlaw, kay kung dili nato isugid kini mahimo lamang babag, only a barrier sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. So, in fact, dili makalihok ang Espiritu Santo sa iyang ministry sa pagpasabot ka nato siyang kamaturan, gumikan niya ng mga sala. Mao nga ang Dios nagatugon diya sa 1 John 1:9, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Manimubuhata ka na, andam na saw ka. Kaya napunaan ka naman sa Espiritu Santo, at the same time, mahibalik ang imong pakigambitay ngadto sa Dios. Fellowship with God. Now, alang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan sa imong kinabuhi. Hinuktuki og palandunga ang tugon sa Dios pinagi siyang pulong. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Acts 16:31, way laing maluluwas
si Ginoong Jesucristo ra. Only the Lord Jesus Christ. Acts 4:12 unsay gisulti. Neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Busa, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Magampot ta sa hilom karon, agig pangandam sa atong tagsa-tagsa ka kalag. Let us pray. Balaan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo unas tanan sa imong paglugway sa among kinabuhi hangtod ni gayuna. Kini timailan nga ang imong plano sa among kinabuhi nagapadayon pa sa paglihok. Salamat o Diyos sa imong grasya. Na imo kaming gidala dinhi na usab nining gayuna aron kami makapadayon sa among tahas nga maong pagpakaon sa among kalag. And eventually grow in grace and in the knowledge of your Son, the Lord Jesus Christ. Busa nining among pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, nagampo kami. Lamdagi kami. Pasabta pa kami dugang sa imong kamatuoran. Salamat nining among Bible study through the YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Well, mahayong adlaw sa tanan natong mga higala, atong mga subscribers, mga igsuon diyan ni Kristo, giabi-abi na sa kamong tanan. Welcome. Padayon kita sa atong pagtuon, niya pag kita magadupot, ni atong tunanan nga, taon-taon lang yun din atong giduputan, no? Okay. Pursuing the divine viewpoint of life. Okay? Now, kagahapon, mibiya kita bahin ni atong gisgutan nga. The last time we touched was about the resurrection with Christ and resurrection natong mga magtuto. Kaya kita kung mga magtuto, pagkabanahon magpod. Okay? Ingon nga nabanhaw si Ginoong Jesucristo gikan sa mga mga minatay. Okay, abrihe ang imong Biblia karon. Efeso kapitulo 2 versikulo 6. Ephesians chapter 2 verse 6. Unsay gisulti diha? Well, ang unod gyud niya ng maong bersikulo nagaingon, we have been resurrected with Christ and had us seated. Now kini, this refers to our fellow believers. Kitara ang isgutan ini. We have been resurrected with Christ and had us seated. Kining seated, balingkod ta, ni mo kini ang atong positional truth. Mo ni ang tinuod yung kahimtang nato. Human na to dawat na to uhi sa Ginoong Jesucristo. We have been baptized by God the Holy Spirit through the baptism of the Holy Spirit. Gibutang kita ngadto sa pagkaiusa, pagkadugtong kang Ginoong Jesucristo. That is our positional kahimtang. Okay? Positional truth kana. So ang pangutana, are you resurrected with Christ now? Mo kini ang current positional truth. Are you seated with Christ at God's right hand? Kana mo ay retroactive positional truth. Now, ang seated God na diha sa Grigong pulong o grammar, gipahimutang nila ni sa present middle participle sa English nga pulong nga seated. Okay? So, kung balikon, seated in Greek is in the present middle participle of seated on thrones. Now, di man na to nga sugod karon kung mo pa ni magpagkadungog ni mo nga
the things that are not seen, mao'y eternal. Mulungtad na nahangtod sa hangtod. Apan kadtong mga butang nga atong makita, temporal. Lumalabay. Now, mga ehemplo nini mga things that are not seen. Well, atong gisgutan kaghapon, portfolio of invisible assets. Di man na makita. Protocol plan of God, di man na makita. Of course, ang resulta makita. Okay? 10 problem-solving devices. Operation RFFG, DPI, HPO. Okay? Huguman pa, labihan daghanang mga butang nga dili na ito makita. Now, so, okay, anto tas Colosas 3:2. Colossians chapter 3 verse 2. A believer, ang usa ka magtutuo, either continues to set his mind on things above or on things below. Naman siya lagi kabubuton. See? He has his volition. He has options. Mahimong mupadayon siya sa iyang pagtutok, pagdupot, sa iyang hunahuna ngadtos mga butang nga tuwa sa itaas in heaven or on things below on earth. So mo na nga ang pulong Griego phroneo nagpasabot og set your mind, meaning to keep on giving serious consideration. Naon bas maayo, una og maayo, pag-ayo. Okay, mo ba na mabinisaya na to. So keep seeking zeteo. Nainom mo ka? Ang keep seeking, pangitaa, kanunay, padayon sa pagpangita is zeteo. Z-E-T-E-O. Apan ang keep on giving serious consideration, mao kini ang phroneo. Og naibaw naman ka nga. Mao ni ang but pasabot sa right priority. Okay? Mao man yun na ang husto tukma nga himuan na to og basiuna. Mao bay unahon yun na to. Now, usa ka punto nga akong dadon diyan nimo. Okay? Nga kung why doktrina nga usa ka magtutuo, walay tinuod nga pagtuo diha kaniya. Usta? There is no true faith. Kay naman na sa Roma 10:17, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Diba? Ana maugma na itong pagtuo sa itong pagpadayon sa pagpaminaw sa pulong sa Diyos. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Romans 10:17. Now, kay nibago ka, ang nag-unhag yung isyo sa Kristohanong pagkinabuhi, mao magyud ang atong kabubuton. Gusto? Dawat ka ba niya na? The major issue in the Christian life is volition. Mao na gitawag og the big V. The big V. Dako nga V. Volition. Mao ito nga akong higala nga pastor nga iyang butangan kinig vitamin K kay knowledge man. Every believer needs vitamin K, knowledge of Bible doctrine. Vitamin K, knowledge of Bible doctrine. Kay sa ingon niya na we no longer would walk by sight, but walk by faith. Yaman man na sa pulong sa Diyos. Have you encountered this verse? For we walk by faith, not by sight. So, ang validity God, okay? The validity of faith, nag-aagad
sa tumong sa atong pagtuo. Gusto? The validity of faith depends on the object of our faith. Now, kinsa man gyud ang object sa atong pagtuo kung bahin as kaluwasan? It's only the Lord Jesus Christ. Gusto? Faith alone in Christ alone. Because the question is asked, human sa imong pagkaluwas, unsa may sunod? Ito na pong ibalik ni. Pila na nato ni Hisguti. Pan ato ibalik ko gyapon. Karon di na ginanimo makalimtan. Mao na ang kanang magpabilin gyud ang maong pangutana. Human kita maluwas unsa may sunod nga atong buhaton. Unsa may tukma gyung tubag? Na mo to, 2 Peter 3:18. But grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior, the Lord Jesus Christ. Now, to look with serious consideration. Skupeo. Okay? Mo ni Greek word, skupeo. Looking. We are looking with serious consideration at the things which are not seen. Mo may eternal. Hangtod na. Dayo na. So, mo na nga, dakong trahedya gyud ba. It's really tragic to see most pastors of today. Nabihang daghang mga pastor karong panahon na nag-emphasize lang sila positive thinking ngadto sa ilang kongregasyon. Dili ang negative ones, example, mga suliran, mga kanang kalisdanan, mga kapaitan, etc. You see? Murag yung hantagan nila emphasis. Positive thinking. Dili ito mga negative ones. Now, si Pablo, okay, ito rin kung hisgutan ni bahay ni Pablo. Si Pablo, naghahatag og empasiya. Kining mga suliran, mga kalisdanan, mga tribulations, o uban pa, are the ones that can strengthen a believer's Christian way of life. Gusto? Mao ni makapaligon. Kung maghisgot na tabahin ni mga suliran. In fact, ang doktrina naghahatag og empasiya nga kitang mga magtutuo should consider ang mga suliran, mga kalisdanan, mga tribulations as their friends. Ato kini sila mga higala. Dili ni atong mga kaaway. Love problems, sufferings. Because in heaven, there are no more problems, sufferings, etc. Wana. Tsug higugma. Ako rin ni emphasize ni higugma, mga suliran, mga kalisdanan, mga kapaitan. Tungod kay dito sa langit, na sila. No more problems, sufferings, etc. Dawat ka na. Now, so balik na po sa Colossians 3:1. Keep seeking the things above, not the things here below. Ayaw. Now, ninumdum ka ba sa Hebrehanon, Kapitulo 11, versikulo 1? Now, faith is being sure of what we hope for and certain of what we do not see. Now, so timan nila itong we live by faith, not by sight. 2 Corintios 5:7 na. So, therefore, Colossians 3:1 again, if you have been risen with Christ, keep seeking the things above, not the things here below. Ayaw na. Verse 2, set your mind on the things above, not on things here below. Ako na lang nang ibalik, iotro. Now, okay, review. Dunay tulo ka spiritual skills nga ito nang hisgutan.
unsa maning tulo ka spiritual skills. Hinro nato sa binisayag espirituhanong kahanas. Gusto? Mao ba nay binisaya? Okay. Unsa maning tulo ka spirituhanong kahanas. Ang naguna gyud ini ang pagsugid, rebound. Ikaduha, kadtong gitawag nato Operation Z. Okay, Operation Z. Nga kini god tas taas man niyo atong i-explicar nimo pan just because this is our review sort of. Di lang una nato ni tukbilon. So, ang una is pagsugid, rebound. Ikaduha, Operation Z. Ikatulo, ang imo ng paggamit sa napulo ka mga paagi sa pagsulbad sa mga suliran. Mo ito yung natong Operation RFFGDPIHPO. Naon sa mani. Ato ni memory aid lagi ni mo aron di ka makalimot. 10 problem-solving devices. Kinsa naghatag din ang Diyos. Alang ka na itong mga magtotoo. Ipagamiton ta sa Diyos nining napulo ka mga paagis pagsulbad sa mga suliran. Nag-una nini, rebound. Sunod, feeling of the Holy Spirit. Kaya human ka ma-rebound, you are immediately filled by the Holy Spirit. Mapunan ka man. Sunod, faith rest drill. Ang kanang or faith rest life. Kinabuhi kini nga may pagtuo nga nagdala o pahulay. Mao ni gitawag og faith rest life. Sunod, kanang grace orientation. Ikaw na hiluna nagisgrasya. Sunod, doctrinal orientation. Nahiluna na ka sa doktrina. Sunod, personal love for God the Father. Sunod, impersonal love for all mankind. Ang sunod, ikawalo, inner happiness. Kay kining maong happiness, iyaha sa Diyos. Plus H kay iyaha man. Plus man na iyaha sa Diyos. Ang sa tao mo'y minus. Mo na'y tawhanong kalipay. Nag-agad lang, kining tawhanong kalipay, nag-agad sa mga sirkumstansya, nag-agad sa mga tao, kanang mga butang, o lugar, o kung saan na diya. No. Ang iya sa Diyos, lahi. So mo na nga perfect happiness ang atong ikawalo. Either happiness or sharing the happiness of God. Ikasiyam, mo na to'y personal sense of destiny. Ug ang ikanapulo, the 10th, is what? Occupation with the Lord Jesus Christ. Okupado ka na kang Ginoong Jesucristo. So mao ni ang utilization of the 10 problem-solving devices. Again, this is a review. So kung balikon, 3 spiritual skills, rebound. Ikaduha, Operation Z. Ikatulo, utilization of the 10 problem-solving devices. Okay. Adto ta sa 2 Korinto Kapitulo 4, versikulo 18. Now, andam, kay daghantag mga bersikulo nga itong pagatukion. Okay, so just get ready. 2 Corinthians 4:18, nagaingon. While we look not at the things which are seen, but at the things which are not seen. For the things which are seen are temporal, but the things which are not seen are eternal. Natiman din na ng mong bersikulo. 2 Korinto 4:18. Mao ka na nagahatag og emphasis bahin ining things above ug things below. Kay karon kay gimanduan magita nga seek or kanang tutuki yun, set your mind on the things not on things here below but dito sa itaas. Therefore, we live by faith, not by sight.
Kini ko silang mga bersikulo ha. They they are involved ni ining atong gitutukan karon nga we have to set our minds on the things above, not on things here below. So kay kanang patutukon magyo kita set our mind ngadto sa mga butang tuwa sa itaas nga diin tuwa sa Ginoong Kristo, then we live by faith, not by sight. Now, sa diha nga ikaw magabarog na niini, living by faith, not by sight, makapadayon ka sa pagpalig-on niya ng imong pagtuo. Sabtagi na, you can keep on keeping on sa imong pag-ugmad sa imong pagtuo. Pagtuo diha ni Kristo, diha sa pulong sa Dios, o sa mga saad sa Dios, that we will be with Him in heaven. Saad man na sa Dios, nga kinabuhi na kita uban kaniya dito sa langit, hangtod nas kahangturan. Now, okay, di ba, this is a fact. Tinuod, matagutlo sa matag adlaw, muhimo kitag mga desisyon. Gusto? Every moment of every day, we make decisions. In fact, sa ito lang pahinumdum ni mo nga, all of life is decision making. All of life. Gikan pa sa pagmata ni mo sa buntag, hangtod sa pagkatuog na po ni mo sa pagkagabi, muhimo ka mga desisyon. Ginagmay, dinagko, basta mahimo ka mga desisyon. Now, kano sa aman ka, kita ba? Kano sa aman ta makahimo og husto tukma maayong mga desisyon. I'm talking to a believer. Okay? I'm referring this to our fellow believers. Unsa mang higayuna na ikaw makahimo, you can make the right, proper, good decisions. As a believer, ha? Okay, tubag, I know, nanay uban ka ninyo nga mga tubag nini. Apan ang labing tinuod nga tubag nini mo kini. Good and right decisions can only be made, underline that word only, can only be made when the believer is inside the operational divine atmosphere. Kuha ni mo to? Mauranay gayon nga makahimo kita sa husto tukma maayo Diyos nun nga unsa desisyon sa dihang kita atua magapuyo diha sa atong dapit nga giandam sa Dios kana, dapit nga may gahom sa Dios. In fact, palasyo ni harianong palasyo ang ipapuyo sa Dios kanato. Samtang dinhipatan ning kalibutan na. Okay? This is God's kanang provision for believers. In fact, mao ni gibili ni Ginoong Kristo sa dihang miingon siya tapos na. Samtang nagaanto siya dito sa cross alang sa atong kaluwasan. Sa katapusang pulong niya, it is finished. Humana ang akong misyon. So diha dungan niya to, gibili niya ang maong sa dapit nga may gahom sa Dios. Ang ihas ni Ginoong Kristo nga dapit nga may gahom sa Dios gitawag og prototype divine atmosphere. Ang atuha karon, ang gibili ni Ginoong Kristo nga dapit nga may gahom sa Dios, mao nay gitawag na nato operational divine atmosphere. Sabot. So mo na, kung balikon, good and right decisions can only be made sa diha nga tuwa kita magpuyo dito sa dapit nga may gahom sa Dios. Operational divine. And this is a mental attitude. This is a system of thinking. Kaya ang Christian way of life is
mental attitude life man. So, faith, ang pagtuo, is learning in the Word of God and growing with it and reaching spiritual maturity. Kana raman ang paagi nga makatunan na to makaugmad kita sa atong pagtuo, sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ug pagtubo niini. O sa imong pagtubo, sa atong pagtubo, then makakabot kita sa atong tumong nga maong espiritual ng paghamtong. So I hope nagkuha nimo kana. So the validity, akong balikon, the validity of faith depends on the object of that faith. Kinsa ang object? Si Ginoong Hesukristo. Now, God's Word says, we live by faith, not by sight. Asa man ang bersikulo ha? 2 Corinthians 5:7. Ayun na nakalimti ha? Okay. Now, seeing things which cannot be seen rather than seeing things that can be seen, kini gitawag na sa English oxymoron. Naon sa may pasabot o oxymoron. Pasabot nini comparing two different things. Atong ikumpara gitandi ang duha ka nagkalahi ng mga butang. So, akong balikon nga, this is an oxymoron. Seeing things which cannot be seen rather than seeing things that can be seen. Oxymoron. Now, ang pulong sa Dios, kinahanglan gyud nga maunay numero 1 nga pasiuna sa atong kinabuhi. It should be every believer's number 1 priority. Now, a believer's thinking is Christ thinking. Diman nina. Kay, ang pulong sa Diyos, mao man huna-huna ni Ginoong Jesucristo. 1 Corinto 2:16. Ang panghuna-huna sa usa ka magtotoo, giorganisar kini, gipahiluna kini around God's Word. Okay, while you are still alive, ayaw na gyud kalimti that every day is your rare opportunity sa pagtubo ni sa grasya o kay balok ang Ginoong Jesucristo. Rare opportunity. Kini nga itong ibuhat adlaw-adlaw. Pangutana, what are these things that are above? Tubag? Things that involve your spiritual life. Okay? The spiritual life, pinagi sa pulong sa Diyos, and then, atong tugutan o atong tuyok-tuyok na kining maong pulong sa Dios nganhi sa atong panimuot. It should circulate now in the stream of our consciousness. And then, ang atong paggamit sa napulo ka mga pagis pagsulbad sa mga suliran nga gisangkap sa Dios kanato. Pagsangkap ni sa Dios kanato nato mga magtotoo. Iyatang isang kapan nato bugamit ba tanini o dili. Numdumi kitong atong hatag nimo kanang memory aid nga RFFG DPI HPO. Now, nainom ka ba niya itong duha ka power options? Duha ka kapilian nimo. Power options. Kini gahom ni sa Espiritu Santo ha. Ang naguna nini, feeling of the Holy Spirit. Feeling. Pagpuno sa Espiritu Santo kanato. Unsa man ang mechanics. Ngang usa ka magtutuo mapunan sa Espiritu Santo. Paggamit sa rebound technique. Kasabot ka. Pag
sugid sa atong mga sala. Mao na rebound technique. Sa diha nga mo rebound kita atong isugid ang atong mga salang nabuhat. Diha mo banos dayon ang pagbuno sa Espiritu Santo sa atong kalag. Atong kalag. And then ikaduha, i-metabolize ang pulong sa Dios. Galingon. No, nibaw naman po ka kung sabot ni ini ato paghisgot og metabolization of Bible doctrine. Now, okay, padayon ta. Ang napulo ka mga kasulbaran sa mga suliran, the 10 problem-solving devices, magasulbad sa tanang mga suliran sa kinabuhi sa kamagtotoo. Naibaw ba ka na? Iyahagod ng mga solusyon sa Diyos. Iyahaning mga kasulbaran. Pagsulbad o mga suliran. Naara po na ni mo lagi mo, dawat ka ba niya na? Tinuod ba na o di? Mo na, it's a matter of choice. So, kung mao manggaling kini, nga naman ang mga magtotoo, kadaghanan mga magtotoo, they become jittery. They become hysterical. They become panicky. When sa diha nga sila mo atubang kanang mga suliran nas kinabuhi. Gisangkapan man ta sa Dios ni ining 10 problem-solving devices. Tiya mo na, ang sa kang magtutuong way doktrina, na nagani mo hapak niya mga suliran, bisag ginagmay, dayon man siya basol sa Dios. Nga ano man gitugot man sa Dios sa akong kinabuhi. Good? Ang tanawa. That is the common cliche. Why did God let this happen to me? Tiyaw mo na. Muna na kong pangutana. Ano man? Tungod kay. Nga nung na-jittery sila, na-hysterical, na paranoid na sila, tarantar na sila, kadipo-dipo na sila. Kung hanay ilang atubangong mga suliran sa kinabuhi. Nga ang Diyos nagkasangkap man kanilang 10 problem-solving devices. Tubag. Ano siya tubag? Only because they are negative to learn it. That includes the basic, elementary, and advanced doctrines. Why gana? Namuna. Man tayo mahimo nini. Mauragid na yung tubag. Hustong tubag. Ganong tarantaran sila. Di ako naman kang giingnan nga ang Diyos dilibot nga ikaw mahimong pildiro. Na, diba? Usan na ng timaylan nga pildiro ka. Mudayon kag basol sa Diyos. So, di man nina, kining mga puntuhang atong idani mo. Kaya mahinungdanon kayo ni sa atong espirituhan ng pagkinabuhi. Doktrina ni. Ano atong giingog doktrina? Now, the more doctrine we acquire, the more we come to love God. Gusto? Namo man niyang pagi. Nga, musamot ang atong gugma nga to sa Dios. Kung musamot kadaghan ang doktrina nga atong gitunan, o gikatunan, o gituuhan, o atong gigamit. Kay, maulagi na. Una-huna ni Ginoong Jesucristo, 1 Corinthians 2:16, buot sa Diyos nga atong maangkon kini. Kay, learning doctrine, by the way, is equivalent to thinking doctrine. So, the more Bible doctrine niya sa atong mentality, sa atong kalag, the more we can have capacity for life, capacity for blessings, capacity for unsa kanang matubang mga suliran. Sina natin capacity. Makaya na to. Now, what about a believer who neglects the metabolization of Bible doctrine in his life? Well, manigingon og a tree is known by its fruit. The saying goes. Produkto ra gyud siya sa iyang desisyon. Ang Biblia nagaingon in Romans 8:5,
For those who are living according to their flesh do mind the things of the flesh, but they that are after the Spirit, the things of the Spirit. Now, kining flesh diha, of course, for those who are living according to their flesh, ang flesh diha is carnal. Carnal. Basta ang nagdumala na sa kinabuhi sa magtotoo, kanang mauna ang unsa ang iyang unod, ato na lang inuunod, mahimo siyang unod nun, carnal. Now get this, carnality and spirituality are mutually exclusive. Di na sila parehas. Okay? Nakasabot ka? Carnality and spirituality are mutually exclusive. Either a believer is carnal or spiritual. Karon mismo na nagpaminaw kanini, mahimong carnal ka o spiritual. So, unsa may mong piliyon? To be carnal or to be spiritual? Papiliyon ka. Now, inumdum itong open secret alang sa magtotoo. Mao kini Operation PTA. Unsa man tong PTA? Okay. A believer must be in the right place, P. At the right time, T. With the right attitude, A. Mo ng PTA. Sabot ka. Natingali. Unsa na mga PTA. Kini ato nang gimuan og memory aid. Aron di ka na makalimot. Mo na nga itong gimuag ingon ini. So, di ba ni ka na Operation PTA. Open secret na. Nga ikaw magmaalinggaton yung ka. Discerning. Magkalinggat ka dayo. Karnal naman de ko. You see? So, gamit na yun sa rebound. Now, niya sa kapunto akong dadon din. We cannot base our spiritual life on our personality, but on what is inside the mentality sa atong kalag. Sabot? So, dili ta makabase sa atong espiritualong kinabuhi, sa atong personalidad, dili. Kung unsa ang nasa sulod sa atong mentality, sa atong kalag. Now, unsa man gyud ang makausab sa personality sa kung magtotoo, mga tanan ko nimo. Unsa man? Tubag, it is what is inside his soul. Okay? So, kung unsa na yan, nasud diya sa iyang limpatakan diya sa iyang kalag, mo niya itong isigig tuon, mga pulong sa Diyos. This can change our personality. Of course, personality is not even sin, dili man sala. Our mind then, as believers, is the issue. Do not be concerned too much. Ayaw hatagi o ayaw pagkadak-i ang imong personality to be changed, because once you continue advancing, sibog ka na sa unahan sa imong espirituhanong pagtubo, personality automatically improves. That's the byproduct of spiritual growth. Sabot? Mo ni produkto, mo ni resulta sa imong pagtubo espirituhanon. Let us remember that a believer has encountered and shared sa atong manluluwas nga kamatayon, paglubong, pagkabanhaw, pagsaka sa langit, ug siyang paglingkod sa tuong kamot samahan. Now, ning ambit kita sa atong manluluwas. Ayaw nakalimti. Romans 8:5, for those who are living according to their flesh, magpasabot na karnal sila,
do mind the things of the flesh. But they that are after the Spirit, the things of the Spirit. Na. Now, sa ka-carnal believer, di man ini. Sa diha nga, unaw kanus aman ta mahimong carnal. Now, I'm talking to my fellow believers. Kaya kini, this applies only to believers. Dili na ma-apply sa di magtotoo. Kanus aman ta mahimong carnal. Sa diha nga kita makabuhat og mga sala. Say, sa diha nga makabuhat og sala, makarnal ta. Now, sa diha nga ang usa ka magtutong, magpabilin siya, nagalunang siya, maintain yun siya sa pagkakarnal, he is, of course, a loser, miserable, disorganized, confused. Of course, he is under God's discipline. Disiplinahon, mag-isa kay anak man siya sa Diyos. If he continues to perpetuate his carnality, wala. Nahamutang na siya o wala pos ngadto sa Diyos. He becomes useless to God. Fellow believer, do you want to be in this kind of condition in your spiritual life? It's a matter of choice. Ato ni padayon ugma. Ayaw si Piat sa pagsunod ni ugma. Itong ipadayon, magampo ta. Wala na mo nga Diyos, nagpasalamat kami kanimo. Ining matamis nga gayon sa among pagpakikambitay kanimo sa imong mga pulong. Hinahon nga kining among mga subscribers, magapadayon sila sa pagtubo. Diyas kay balo, sa grasya, sa imong bugtong anak, na si Ginoong Jesucristo. Salamat sa imong pag-uban ka namo ni adlaw, pagtudlo ka namo sa imong kamatuoran, pinagi sa ministry of God, the Holy Spirit. Salamat ni among Bible study. Ubos sa Vic Balvido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.